siya. So sa imong pagto, kung ikaw mo assist ani, kayaw na mo nga mag-traverse ron? Di man ta kasigurado gud kay naamong gud tay mga dala pod gud. Lagi no? So basa-basa pa gyud ha. Basa-basa pa gyud. So actually pasulod ang sa forecast namo pasulod ang bagyo sa Surigao nga area mo nang mas mo kuan pa ta nga muulan pa gyud ni unya, di ba? So unya mitingan namo ni kung mopadayon pa ba may odili ani. Guys, grabe kapoy kayo burag. Galisod gyud ni burag. Lisod gyud kayo ni ang Mount Tulang-Tulang. Hi guys. Time check. It's oras. It's already 5:30 and sayo ko ni bangon. Grabe katugnaw, medyo ulan-ulan pa. So, nag-init sa amin diri. Init og tubig. So karon kung makamatan na tayo ng mga kauban, kailangan namin mag-decide. Tanawon sa namon ni karon ng Borag. Tama gid ang forecast kay naman ko'y low pressure area, medyo pangit gid ang panahon. So as per sa among mga kuan diri, among kauban diri mga porter namo, among guide, medyo lisod-lisod yun ang kuan, ang trail basta ingani delikado kayo para sa mga. So unya mag-decide niya ni kung sa bagyo. Good luck sa Good morning, Mount Tulang-Tulang. Manis Garden pa lang ni siya, o may sa peak later. Medyo napay taliti-taliti. And this is it, this is the place. Alright, hi people, kaway, kaway, good morning! Morning! Kunamo diri, amazing kaning mga butangan na diri, ang mga punuan, ay mga lumot tanawan niya. Look at this. Oh, na mga punuan, no, tanawan ay lumot, oh. Padulong sa taas. Look at that. Tanan ay lumot. Tanan. Look at that. Amazing creation of the Lord, baby. This is nature. Sarap. Medyo wala na ulan. But karon wala pa mi natapok. Ang mga leaders kay amo pa ning kanon ron kung mo-traverse ba kita mga ni. Kadto lang ali sa boss kaniya to interview sa nako ni. Kung sa ba kadelikado niya tong kuan ani. Ali boss. Nasuya ko na yung jacket kana ay kanang kuan. Murag karniro. Ali. Amo ni among usa sa among mga guide diri sa pangalan nimo boss. Ang sa tinuod lang sa eskwelahan Arman. Ililay pangalan na ni. So sa eskwelahan Arman. Sa mga silingan Mamay. Kung magpailaylag chicks, ang sa'yo pangalan? Mamord. Mausap di ba? Karon gabi niabot ta medyo naglisod ta kusog ang ulan, di ba? Medyo pita nakita sa nimo nga di man may mga expert no. First time po namo dinhi. Karon ang plano kay di ba supposed to be traverse ta. Sa imong panan-aw unsa imong makita karon kung pupadayon ta unsa may atong magian? Kung padayon yung takarong gyud. Depende na sa inyo kung masabutan ba na ninyo. Kung unsa kay paabot gyud nato didto. Lisod-lisod gyud atong dalan gyud. So from diri pila pa man ta ka oras mo saka ra sa peak pila ka minutos? Sa peak mga tunga man sa mua. Sa mua mga basig mga 45 minutes sa ka oras. Mga isa siguro. Tapos kung munaog pa ta so bumato ta kitang lan munaog pa ta mga pila ka oras ang binaklayay. Sa mua unom. Uy ginoo ko sa inyo nga mga muyin siya nga sa ilaha kay mas kabulon naman ni sila. So ilang pagpanahog unom so kung sa amuan na mudagan og mga 7 siguro. Diya siguro. Panaog pa lang na. So pag panaog ka na sa base, musaka na po rin tapat ng kitanglad. Musaka na po. Pila na patang oras? Sa mua 2. Sa ila 2. Sa amua basig mga 3-4. Diya tagaon. Ang problema nato karon kay naibagyo nga mosulod diri sa Surigao nga area mo nang ingan itong weather. Kanang pabada nato nagay lisod-lisod gyud ala gyud. Naibaton nga mugunit pagyapon tag PC. PC. Tama sige mi kanugan na nga modo na nga area di nga medyo lisod. Naagid area. Sa imong pananaw, honest lang sa among nga grupo, maglisod ba mi or kung ang GIS i-rate nimo kung ang GIS ang pinakalisod, mga pila ka na 1 to 10. GIS na? Diya siguro kung kaya pa ba mo kuan
magtungas o kuan pa ba? Tanaon lang. Sa among grupo makaya ka, sa akong lawas makaya ka ni. Ay, kaya. Kaya gyapon, kaya gyapon. Kaya. So sa imong pagto, kung ikaw mo assess ani, kaya na mo nga mag-traverse ron? Di man ta kasigurado gud kay naamong gud tay mga dala pod gud. Lagi no? Hmm. So basa-basa pa gyud ta. Basa-basa pa gyud. So actually pasulod ang sa forecast na mo pasulod ang bagyo sa Surigao ang area mo nang mas mo kuan pa tanga muulan pa gyud ni unya, di ba? So unya nitingan naman ni kung mopadayon pa ba may odili ani. Sabagay gwapo naman po noon diri ah. Or pwede po ta maka-standby dito sa peak. Pwede gapon. Standby sa taas peak. Oh, di ba? Ana lang may gala no. Kiburag ambot lang ani. Anyway, salamat kay boss. Sige, thank you. Oo, muna ni. So, muna mong buhaton karon. Sayang man, pero siyempre ang atong yun na ang safety. Kay mas lisod pag yun daw ang among maagian. But for the meantime, tanawa sa niyong palit. Very nice. Yes. Very, very nice. Lahat ng mga trees may lumot. Yan. Change na akong settings sa akong kana kasi naka-wide atong inarrow. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a Negro. Half-breed motherfucker grip the mic and he flow. I just wanna spread love, they want me to bleed slow. I just wanna keep the peace and help people. Give some of this money that I'm making to the people. So if you hating, Interview na mo si Sir Jun all the way from Manila. Kung kumusta ba ang kanyang experience? Sir Jun! Morning! Good morning Dulang. Kumusta ang experience sa Dulang-Dulang? Ito, tamang-tama lang din naman yung lamig. Okay. Kasi yung mga experience na tayo na... Si Sir pala nakatry na ng Pulag, isa rin sa mga area na talagang sobrang lamig din. Ano? So far okay naman. Okay naman, nagkaroon lang ng tulog sa tent kanina, kaya medyo nagising kami. Pero okay ang tulog na. Ganda ni Sir. Si Sir, alam mo, sa totoo lang, si Sir grabe preparado. Iba ang pantrek na jacket, iba yung sa camp na jacket. Iba rin pag malamig. Yan yung mga eksperto. So at least we've learned our lesson, ano? So lahi dapat ang atong mga gipasun. But so far, okay naman. Okay po. Sir, paano ito? Anong reaction mo? Paano pag sasabihin ng puti natin parang mahirapan tayong mag-traverse? Eh, ikaw all the way from Manila ka pa naman. Well, ano naman kasi kung porter mas nakakaalam natin dito or yung guide, susundin natin yung guide kasi mas unahin natin yung safety naman. Actually, sir, gusto namin na para babalik ka pa dito. Wala problema. Ay, sir, maraming pala, binigyan kami ni sir ng baso. Nagamit na mo diri, puti na lang. Wala kami mga baso. Sir, thank you, sir, ha, Okay, sige, for sige. joining us, ha. Salamat din. So far, anong komento mo sa area natin? Kakaiba, wonderful. Wonderful ba? First time ka pa nakakita ng ganito? I'm sure hindi naman. May nakita ko pero hindi ganyang karami. So maganda ang ganito. Oo. Yes, okay. So ano mo sir, i-share mo to sa Facebook ng maganda dito sa... Punta kayo dito ng Mount Dulang. Ha, kinaya namin pero ang lamig. Si sir expert ibang klase. Dapat pag mag-climb ganun dapat lang kanipis ng ng katawan ko. Ha. So matini idol na ako niyan, hindi na ako komedyante, di ba? Ha, pwede. Kung hilaw nga bara dili. Pwede na. Oh, walay dukot. Wala hindi nung aga na way dukot. My goodness. Guys, nag-meeting na may. Ayan. Meeting. Og until now, primero niyo pa nga dili mo traverse na karon nausab na po ng pangunahuna. Kay ngano nay nag-trigger. Nay usa ka tawo nga naulay siya pag abot pero mo traverse siya. So natandog ang mga garbo, mag-traverse na lang pud may tanan. Usay mo na ni mga mountaineers. Dili kusgan, dili koan garbuso lang. Okay. Alright guys. Nakapak na mi tanan and we're ready to go. Oras na mo mga almost 9 o'clock na. So, padulong pa mi sa peak. Oras nga delayed na gyud. Ulahin na kayo mi. Ulahi na. Nganong Super delayed. Nganong ulahi? Kidugay na ka-decide. Kay dugay na ka-decide. Dugay na kaluto. Wala gihuna-huna. Nga 7 hours patugbong, digtos dalog o nya 7 hours patungas. Di daw upat 14 na daw. tanan. Upat na daw. Upat. Kung moamba ka. Kung maambak. Let's go. Ay guys. Papagay may pagabot sa peak pero mo ni pinakalisod. Tanawa.
Lisod na gigayo. Bapo kay mga lumot diri, slide na kayo. Among ginawa gamay na kay oxygen. Pero kaya kayo naman eh. Ganina grabe parang di ka ginawa. Pero sa technique. Just think of your loved ones. Sama niya. Sama sa akong mga anak nga naghulat sa ako. Kay pag uli na ko pa Easter Sunday maglauyat tag baboy. Magkinilaw ta. Alright. Banyero. Guys, okay ba tama guys? Okay ba? Woo! Guys, grabe, kapoy kayo burag. Galisod yun ni burag. Lisod yun kayo ni ang Mount Tulang-Tulang. Pero we made it! Woo! Thank you, Lord, baby. Woo! The second highest in the Philippines, Mount Tulang-Tulang. I love you very much. Ay, kumpiyansa, Brad. Ay, kumpiyansa, Brad. Shh, ay, kumpiyansa. Nagunsa ka diha? Picture lang. Abi na picture lang day. Bumirang. Yes, we made it. Ayokong tumanda. This great creation. Ooh. Tinod anay lang guys, ha? Sa tinod anay lang gyud ha. Kana mga mahalon nga bag, wala na mat sa mga bag sa mga porter. Naraw. Sako. Sako. South Face. Kung na North Face sila South Face. Sako face. Oh. Why mats? Oh. Sako. Guys, mo ni siyang ilang giingon na kuan. Morning apart nga gikan sa dulang-dulang to kuan. To Kitanglad. Muagi mi og kanang face the wall. Medyo hadlok ini siya kay na PC oh. So isa-isa lang mi dapat. Sumudaw ni siya ang pinaka delikado nga part diri labi na nga nagulan-ulan. Since nagpadayon naman lang gid mi kay supposed to be inatana, this is it. Among target late naman mi target na mo gabi na kay mi moabot sa Kitanglad. Kay mo naog pa mi pag naog sa kanapod. My God. Di na sa mi pwede maka-back out kaya na mi diri. Good luck to us. For the meantime, mulat sa mi kay one by one raman tanawa ang forest. So nice. Saya raman ako day. Or sa mong backlight. My God. Rock and roll. Kung makaban mapakabot. Diyan lang papayin sa. Sir, experience. Okay ra. Okay rang katugnaw. Naulian na pero actually gaglanta yun. Ang akong bunag yun. Murag piki kayo. Ano ba? Ganiyan na niyo may tabon. Jen, awin na Jen, ay kundan Jen na, ang kundan Jen, monong Jen, sarantel. Good morning, Mount Kitanglan! Everybody wave hi, hi, hi! And we made it! Sorry, wa naging ko naka-video sa among mga struggle, sa among traverse, kay di naging kaganahan mag-video, kay kaundangon na mi, pero wala mi choice, alam mo, balik pa mi, my God!
Thank you, Lord. Kung kabalo lang mo, guys, grabe ka kapoy. Kaingon mig di gyud lalim mong nahitabo. 12 The struggle is here. Nag-backline mi akong gitotal 12 hours. from Dulang. From Mount Dulang, nihawa mi yung around 9, niabot mi ni Mrs. mga alas 10 na. So more than 12 hours. Grabe. Di lalim. Kasurindiron ka. Ang problema sa amo, dagang kay struggle na mga area. Giulan pag yun mi. Kay tungod kay nay bagyo. But sometimes, kana din magsaka kag bukid, mura nagkuan. Para yung life. Di ba, Panyero? Panyero, kaway, Panyero. Yes. Yes. Sobra pa sa kinabuhi. Sometimes ang inyong kakita sa amo is lingaw na kay mi, nakaabot mi, among mga pictures, lingaw kay mi, pero wa mo kabalo sa struggle na among naagian. Sama ra na sa mga successful people. Yung nakita nga successful na sila, pero wala mo kabalo kung silang giagian para makabot ang ilang pag... Okay, stop it. Nagatang mig sunrise, pero walay sunrise ray na. Asa man to? Wala. Thank you, Lord. Sa tanan mga nagsunod, grabe. Grabe ang drama sa amo. Di-decide na gud mi nga di na mi mag-traverse, kikutor mi sa dulang-dulang, pero na may isa niingon katong tao nga perminti ulahi mo pag niingon nga pagpadayon ko mo traverse ko nya, dilo kami mainsulto ana. Nga siya perminti ulahi ta siya pa ni traverse. So ami mabuhat. So na napasubo mi tanan, apir ting basaa mga gala. Kita lang mo sa picture mo. Mag-post lang ako uban lang mo mga pictures ani. Thank you very much sa tanan. Thank you very much sa tanan ng mga nagsuporta sa mga ka Sir Jojo dahil sa Fighter 50. Daghang salamat. Thank you, boss, sa imong pagsuporta sa Urahik Mountaineers. O sa tanan mga nagtudlo sa amo, Ma'am Rena, Sir Steve, si Rena, o sa tanan mga naghatag sa mga advices. Salamat. Tanan mo mga trainings ang gibuhat. Tabang gyud kayo. Kato among paadto na mo palawpaw, nagamit gyud namo to nagcamping mi sa Daylayan, ato mi sa Mapawa. Tanan na apply namo. Basta sa mo makasulti gyud lalim. Di gyud lalim, grabe nga sakripisyo, but we made it. Yes. So, napay mga chicks sa mga kauban, no? Muy gaw na una. Yes. Thank you very much. Thank you. We made it. Saman, balik pa ta? Ako eh. Di na daw siya. Bunog yan to. Di na daw siya mag-traverse. Thank you very much, guys. I love you sa inyong tanan. Kung nagsuporta mo sa ako, please comment below. Congrats, Bernie. Congrats. Salamat kayo. Please subscribe sa akong YouTube channel. Thank you very much. Mwah! On me, goddamn, you evil. And just don't understand, cause I'm flyer than Knievel. Been through a lot of shit, but I keep it on the deep low. Never bustin' in them streets, but I keep it G though.